Hi guys, ano Jijin guys? Niabot na. Ano mi guys, gabi biyahe na mo init uwan. Ang gwapa sa mga barburato. May, tara guys. Si Junior og si Senyora. Junior og si Junior. Tara guys, si Junior og si Juniora ha. Tara, tara diapot si. Mga onta guys. Tara guys. I-injok po guys. Awa. Butangan. Ay lagi sagad. Kutog garis ko nga. Iduotan. Ayaw ibalik. Sige lang ah. Panlawa ng mao. Oh, nice na. Palaga sama-sama na. Papare pikas. Kaya tawas pikasan ha. Guys, padong dekoro no, Alicia muli ko sa kantagap kay meeting ron guys. Nami meeting sa farmers, nangan zuko mo atinog kanang meeting so kanang uli zuko pinakalit karon kay di pwede di mo atin sa farmers kay wasig tangtangan na tada na kuan natay kuan bahin sa atong kuan kanang sige na ni membro sa Farmers Association. Kuha niya po ni. Latex man tanan ko daw hindi order. Di ba pwede ito? Di ba ako kay hinay ka ng kuha. Hi guys, mga ni pinturas pikas kwarto na nga di color green. Nani si Jai kuan. Ito zora ni siyang iyan nirang pintura. Decorative. Hindi, design na nara na. Ni padong ni sa CR. Nani sa ka kwarto guys, blue ag pikas pink. Tong pink guys. Puti mo to ganina guys, karong pink na. Mani sa ka kwarto. Pink, green da ni di kuan. Moy dahon. Oh, bulaklak. Bulaklak sa dilim. Hi guys. Nah, humaras marig pink, kamanag pink, kamanag. Pinturas pink na. Si kankot na niya no. Puti ko na dana guys, diyan na gi kuanan gi kuanag pink. Jak isunod na. Kato ng green. Ako yung mag-on guys, ang tabang ko guys. Okay, magana. Luwi ko gansaon. Ha? Ano guys? Tidaan naman lagi rin. Ha? Amo na ni karaganan? Mga ikuan? Green. Way baho. Pintura guys. Makahubog. Kung gani, kuha na laman ka nang nai ceiling joint sa kanana. Carcuba. Mami ako patirawan ani para ikaw mo ako ugasan ta ka. Tuloy ko. Pagluan ra gud. Ako mo tira na ni kaya ko mag-make gani. Kay pink man ha man niya sa nina para mi. Mikas na ning kuan ano mami mo isudod. Ha? Isda. Isda. Ano Ay, sorry, Tessa. Tatko. Tuloy sa kudaan. Sulod na to kilometers so. Isil sa ref? Oo. Tugtog na.
Alas 2 pa ko meeting. Nagpintura sa kuday kaya meeting lagi ron sa farmers. Ikang ka diha. Isa ra agi. Ayaw nang ibalit. Ayaw nang ibalit. Hello, nice. Agang kwarto. Nice ang kwarto ni. Kuan. Katunga kay di nakabot sa ubos. Ay, sa katunga ka. Di haras babaw butangan? Di, katunga ra ba ang kuan. Then, kahuman ka ni, yan na ra po din dito. Ano? So, pink, green, ang kuan. Naara mo ka na paduhan sa guys. Sa kakay tanay mo agi. Nya, gikan dire. Dire na. Patudlo ko. Nara guys, so. Awa. Butangan na Imo tong igon gyapon ha. Ha? Okay, iguntong buwak. Oh, na. Di, bisag di may go okay ra. Basta murag tuliron ra ba? Oh. Awa. Manas siya guys. Hindi naman maklaro. Di, ini ko ka anak klaro ken. Mga gana. Oh. Wow. Ano, tanawa. Tanawa. Oo. Ano ni sud? Napay gamay, sayang. Ayaw ituslo dito, diri ra ko daw anak kidagan ko man ni. Awa. Awa, troa. Dire. Gikan dia. Alawas lang ho ana raw. Ay lagi sagad. Kutob diri sa Kutob tunga. sa tunga. Oh, ana. Dayon ang magsumpay ka kabila ba? Awa. Gikan dia anak mo daw ano? Ha? Iminsik. Awa ako din ko na ana. Isa pa. Ikaw na sumpay ito. Sige na kayo, meeting na sa. Ana. Ana, oh, sige. Akari dahil di ko dari mo tira. Ako sa itong sumpayon. Ikaw na itira diya. Basta, murag katunga ra. Mo igo na siya. Ano na, oh. Kayo ko pa ka na? Kadaghan, anak. Saan kayo? Magkabulingit imong agi. Igo ra. Oo. Tak sa. Okay. Ali sa ko anon, ana. Sige, tira na. Kay babaw. Ayaw idikit. Ana. Uno, sige ka na. Sige. Iduotan. Nice. Ayaw Ay, ibalik. Sige lang ah. Jama. Nice sa tanang guys. Hindi ko na pwede ibalik. Meeting na ba? Palawa ng mao. Hindi ka na ni Mario ron. Jama. Alhamdulillah. Hala, wala maudarihan. Okay naman, amang pining kwarto ni. Okay naman, kaya amang pining kwarto. Sagdi lang mag-amataron. Ako na. Para ni sanina. Pink ang sanina, imong favorito. Puwa?
kay ako ani yung kwarto. Kay Pink. Sing. Allah, gazad sama-sama. Allah, wala balance, hari. Allah. Tapos napapadani na unsa na ning buwaka. Kampat-kampat. Alaw na dugtong. Tanawa guys, agbungbong na. Nice na. Palaga sama-sama na. Papare pikas. Kaya tawas pikasan ha. Kaya sama-sama ko. Naba, gisa lang may pagkaagi na ah. Nagawa na matarang. Matarang. Nakapinalipiran ako. Di ba ito mo gahe? Di. Ako wala to. Ha? Wala. Pikas try hang gihuman guys, kaya sama-sama guys, santaran kay ikan sa kumaryo. Okay. Halahan, tanawa na to. Wala mao. Wala mao. Ang lipstick mo lagi pagkag. Ang lipstick mo lagi kagkuan, green. Na, kasukang tanawa nang sana. Okay na na. Nakasama-sama. Nami ta tog dry kan katong pares ibabaw to ah. Iwi lang. Iwi o din na mao. Nagi-repair na guys. Kaya ni wa ning tulin. Kira na. Nampay tengah na ah. Okay ra unya na ko anon ini kauga. Ang piron. Iwi. Pila pa po nang hamon ng kwarto. Iwi man. Di ba ahal ng kwarto? Ahal ng kwarto ni. Ato kas blue. Ini kwarto. Mana guys na. Guys, dami na isa guys. Dami sa isang agi guys na. Buwak-buwak. Hindi ka na sa maklaro sa video. Manas na. Makaigo pa nata ng green. Namulukso man. Bili man ang lukso. Namulukso. Hi guys, dinari ko sa kuan among barangay Putlong ka mag-meeting, nagsugod na dig meeting. Pabor dyan na ito, Perme. O sa ato pong bisita, gikan sa Philippine Carabao Center. Sir, sa atong komite, Spans ka balik yung tahay. So kay kita man ang maong recipient, nagkuhan ang taka-inform na mas maadyo kuno. Ay guys, muli na ko guys. Takas ko guys ha. Tapos Floramida na lang isang kutsi na. Ay man. Yung pang TV? Kamay remote. Ibten ra. Asa maron? Tanaw no. Dara guys sa kwarto pikas. Lido ko. Green. Kani guwapo. Kay bintana lagi ang taon. Amo na ni kwarto. Hindi ka tuwa. Money is the design.
Ano mini? Kare tindahan di dari. Di mo pa nang pinisingan da? Oh. Pinisingan na kay batik kayo. Bati bitaw kay pinising. Urot ra man nagtulo ka sa ako. Guys, na kumuling, manamig meeting. Yung basag na food. Hi guys, dinadi ko sa Valencia. Diyan din sumidari sa barbecuehan kay kaning gilantan. Nangita og lami kun sang baba. Guys, ana barbecue. Gilantan dia, nauli dia nagauli Cure tambaw. Cure tambaw. Baka lagi pagtaklo banin law inang. Hindi rin no, hindi. Utan. Suglapuan. Hah? Apa dia ni? Apa dia? Hah? Apa dia ni? Aku enggak mau. Isa po. Ano nagagawin mo? Ano? Sinabag na. Mas pagkanday. Daghan lagi ning repolyo ha. Yata tayo yata nakati lili oy. Nabi tapi amo imong sundag panadto sila bawi sa gulag ani. Dapat pa sa man. Hindi ko anak bin. Dapat ko alis siya dana sa kabuok. Aga mo ani murag duha ka buok. Duha no injo mo daghan. Kay naaman ko nas bilin gihatag ko ni Jan. Thank you day guys kang kuan guys kang sa today. Kali pagusnganda ni. Mo. Boy Organico TV day yung YouTube channel katawas kuya. Bawa ko lingan. Wala. Kanang mag laoy me di jud ingon anak nga nay dahon. Pwede mas kuya mo mo kan mo kuan. Kana mang i-appeal man ang palwa. Nandiyan palwa. Pag Labog kaning kuan. oh hinay-hinayon no karsa karon ni mga dagdag ng dahon. Oh, di mo kung kaon nay dahon. Kay. Maiza. My experience. Mudah-mudahan dapat gimana itu. A few moments later. Hi guys, ano din guys? Niabot na. Ano mi guys, gabi biyahe na mo init uwan. Ja. Pag timosa mo ko. Na nagnimo na nga pandad to. Isa di sa repit. Asa to nag-snack ta? Tajulis. Sa lilam siguro to. Wala si Junjun, guli na parang sanina. Paano mo sa mula? Bartolbe, kami. Niwang nako ganan inugog. Na. Wa ko ni mag-accept. Lagi ko nimo gi-accept sa ang Facebook. Ang gwapa sa mga barburato. Wala ko nimo gi-accept kaya gang isa ka Facebook kay nahack man to. Diya kang gi-add sa ang Facebook wala ko nimo gi-accept. Oy. Di ko mauwa ko, gwapa kayo. Doon naman ito kabo, katong long gown o katong nag-short. Kita man ko. Sa ang Facebook? Diba? Oo. Yan, Wala makige. ko nimo gi-accept, di na ko nimo love na. Oo, lagi ko kay gawa ko kay gwapa kayo ka. Narap niya po ka. Guwapa. Liwat ra ba niya ako nimo na? Liwat ra ko nimo na. Basta hili, Bartolbe. Kaduha ko ni mo do. Bartolbe.
Di ka mawari-dari na? Dili, ay, di pa yun, ay. Ay, sige lang ka. Dara guys, si Junior og si Juniora ha. Sana dara sana diapot si. Mga unta guys. Dara guys. I-injo pong tanaw ni Jang Vlog nga Joyan Malo. Junior Ariston Junior Lolita po to. Sige istorya kay majo ni istorya ni ron kayo ano yung istorya nani ka galing vlog. Pero waning video. Tatex na iwa na siya isuri makitangan di pang junior na naman kaya parang na po yung junior baje. Junior.